Shalom alinaw alkol Israel, ang kalinaw manakanatog sa tibok Israel. Kiin ano'y kulim lasot dabar ni gidhaimit, ilabi adhaimit, kay wala kita'y mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Pangutanan na sadni mga igsoon para sa mga pastor. Asa mabasa sa Biblia o sa New Testament nga ang church gisugo sa paghatag sa mga ikapulo. Klaro na nga pangutana. Og asa mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles nangubra og mga ikapulo. Nagsunod magkamo. Kamo mga church nagsunod magkamo sa mga apostoles. Og asa mabasa sa Biblia nga ang ikapulo sa Israel nga gihatag kwarta. Di ba nahibaluman mo nga ang paghigugma sa kwarta gamot sa pagkadautan? Nganong nagsigi man lagi mo pangilkel o kwarta sa inyong mga membro, pinaagi sa ikapulo. Kung ang sugo gani mga kaigsunan bahin sa Syabat o igpapahulay, ang mga pastor naglumba dayon sa pagsalikway ni ini og moingon dayon nga kana ilara sa mga Israelita. Pero kung ang sugo na gani bahin sa paghalad og sa ikapulo, ang mga pastor naglumba sa pagpangobra sa mga ikapulo. Pagkatoy-toy gini mga tawhana. Ang Malakias 3:10, mga igsoon, mauna ang paborito sa mga pastor nga bersikulo ug mao'y ilang gigamit sa pagpanulis sa ilang mga membro. Kay ila din kang hadlokon nga kung di mo muhatag kawatan mo. Ug kung kawatan mo, di mo maluwas. Ang kawatan ilabay sa impierno. Ingon anak katoy-toy ang mga pastor sa mga Kristiyanos karon mga kaigsunan.